Okay, ngayong gabi sa tanan, lingiasa na imuhang tapad ing na siya nga, abi nimo, swerte kay ka, kaya nakatapad ka nako. Okay? Last Sunday, mga igsoon, nag-isgot si Pastora about change destination. Noon, mausab ang padulngan sa ato ang kinabuhi. Gani, ingon ang Bible, duharay padulngan sa ato ang kinabuhi, humantam matay, hindi ka matay na to, duharay padulngan, unsa to? Langit, ragyod, og impyerno. Tama? Amen? So, salamat sa Ginoo tungod kay pinaagi sa gibuhat ni Ginoong Jesus dito sa cross na usab ang destinasyon sa ato ang kinabuhi. Kaniadto, ang atong destiny, ang atong padulngan, kamatayon nga walay katapusan. Padulong gyud og impyerno. Pero salamat sa Ginoo, pinaagi ni Jesus ang atong kinabuhi. Dunay kahigayunan. Nanatay ka ng pinaagi ni Jesus makabatunta og relasyon sa Ginoo, mausab ang destiny nato og paralangit na ta. Amen? Kay wala na may bugtong paagi nga ang tawo malangit pinaagi ra gyud kang Ginoong Hesus. Wala na jud bugtong pamaagi nga ang tawo makabalik sa iyang relasyon sa Ginoo kundi pinaagi ra gyud ni Jesus. Tama? Dili atong pagkabuutan, dili ang atong paghatag og daghan sa simbahan, dili relihiyon, kundi pinaagi ra gyud kang Ginoong Hesus. Amen. Okay. So karong gabi una mga igsoon, ay mo kabalaka mubo ra ni. O 10 minutes ra ni og 2 ka oras. Okay? Magisgot ta about change direction, no? Then ayaw mo sipyat og anhi next Sunday tungod kay maghisgot ta about change heart. It's ay mga gusto nga mausab ang iyahang kasing-kasing. Amen? So, inay mo hang tapad, magkita na punta sunod. Okay? Pagsugod sa tuig, mga igsoon, kasagara nga madungga nato nga word is change. Tama? Gani ato ang presidente karon bag-o na, atong government, bag-o naman, bag-o na atong president, oh, ang iyahang kanunay ginasulti, change is coming. Tama? Pero, sama sa gingon ni Seth ganina, bisan pa og kanang kinsa nga presidente imong ibutang, kung dili kita mismo mag-usab, wala gihapon. Ang kausaban, ang change, magsugod, dinhi ka nato. Amen? Dinhi ka nato, mga igsoon. That is why, magsugod rin nato. Gani, kung imong tanawon ang mga news karon mga igsoon, libo-libo na ang mga nag-surrender. Tama? Giunha na lang nila, surrender na lang ta, kay basig maunsa pa ta. Libo-libo na ang ming surrender sa gobyerno, sa mga pulis. Pero, libo-libo pod unta ang mo surrender diha sa Ginoo. Amen? Gusto ba ka anak mga igsoon? Ang kausaban magsugod din hinato. Amen? Let us pray. Lord, we thank you, Lord God, for tonight, Lord God. We believe, Lord, that you are right here with us. Holy Spirit, we invite, Lord God, your presence in our midst, Ginoo. Salamat, O Diyos, nga doon na dyan kay buhaton, Ginoo, sa among taliwala, sa among kinabuhi. And I believe, Lord God, nga imuhang pulong, Ginoo, karong gabi una, hait pa, Ginoo, sa duhay suwab nga espada, Ginoong Dios, nga musulod sa kinasuluran namo, Ginoo. Busa karong gabi una, Lord, amo mga pag-ampo nga Lord God, imuming usbon, Lord, pinaagi si mong pulong. Wala mi anhi diri, Lord, aron magkat-on lang, Ginoo, kundi mi anhi mi aron mausab, Ginoong Dios. Busa Holy Spirit, we allow you, Lord God, to move, Lord God, in this place, Lord God, sa mong kinabuhi, sa mong kasing-kasing, Ginoo. Dalaygon imong ngalan, Amahan. Salamat, Ginoong Dios, sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Okay? So, kung mag-isgot ta og change, mga igsoon, buot pasabot
the action of changing something. Usa ka tikang or usa ka move nimo nga duna kay usbon. Tama? Mo na siya gitawag og change. Mo na gitawag og kausaban. The action of changing something. Dili lamang nga kanang wala lang tay gibuhat, mingon-ingon ta nga, gusto ko mausab, gusto ko nga babag-o. Pero kauban ana nga desire, duna tay kinahanglan buhaton. Hello? Duna tay action nga dapat nato i-execute. Hello? Amen? So, muna siya gitawag og change. Making something new or different. Kanabang lahi na pod. Dili bitaw, maorag gihapon nimong ginabuhat, maorag gihapon ang dagan sa imong kinabuhi, but making something new and different. Mao na siya gitawag og kausaban. Pila nato diri gusto og kausaban. Amen. Kung dunay mga butang, imong ginabuhat nga wala nalipay ang Ginoo, usba na. Make something new. Make something different. Tama? No? So, this time, since ang atong topic sa second wave sa ato ang Change Sunday, ikaduha nga Domingo, change direction. Kasulay na mo mga igsoon nga nagbiyahe mo tapos ang inyuhang naagian nga dalan padulong sa inyong padulngan, dili mao, sayop. Tama? Dili sayop, dili mao nga dalan inyuhang giagian. Unsa may imuhang buhaton? The first thing nga imuhang buhaton, muhunong ka. Tama? Muhunong ka ug usbo nimo ang imuhang direksyon. Hello? Di ba? So, alangan na magmudiritso ta, nga di man tumao ang dalan, padulong sa atong padulngan. So, may hitabo na to, mawala ta. Hello? Di ba? So, kung sayop ang direksyon, first thing atong buhaton, mustap ta, o usbo na to ang ato ang directions para sakto ang atong dalan nga giagian padulong sa atong padulngan. Tama? So, ingon anak pod sa ato ang kinabuhi. Ingon anak pod sa ato ang kinabuhi. Kung sayop ang direksyon sa imong kinabuhi, now is the time to change your direction. Karon ang higayon, karon ang oras, karon ang moment nga kung dili mao ang direksyon sa imong kinabuhi, dili mao ang dalan nga imong gagian karon mga igsoon, now is the time to change your direction. Hello? Ayaw nagpaabuta nga mawala pa ka. Ayaw nagpaabuta nga malangan pa ka. Change na imuhang direksyon. Amen? Hallelujah. Come on, let's give the Lord a mighty shout of praise. Thank you, Lord. Kanang sayop nga dalan, makalanga na. Tama? Kung sayop ang dalan, nga imong giagian, of course, malangan jud ka. Kaya namdom ko mga igsoon, first time na mo sa Ozamis, pinakaunang tunob na ko sa Ozamis. Medyo ko kaswito, ana. Dito may nagtindog sa katong, unsa to nga simbahan dito, Jong? Katedral mo siguro to, katong dako nga simbahan. Ito katedral, dito may nagtindog. Unya, kay first time man namo, wa naman may buhaton, gusto sa mi maglaag-laag. Among gibuhat, gusto mi maadto gaysano. Nya kay wa man may kadumdum asa ang gaysano. Akong gingon sa akong kauban nga, Brad, kanang di man ta taga dire. Ayaw pahalata nga kanang di ta taga dire. Ayaw pahalata kanang murag ingon ba nga kanang taga dinhi jud ka. Para dai mig sikad-sikad mga igsoon. Nong gaysano mi. So sakay na mi. Kami kabalo. Sakay na mi ato mi sa likod, gilibot mi layo kaayo. Layo kaayo. Hangtod nga nataod-taoran mga igsoon, naabot na mi Gaysano. Pag abot yun ako sa Gaysano dito sa Ozamis, nakit-an ra nako ang akong gitindugan. Mahayk raman di ay. Malangan ta. Tama? Kung sayop nga dalan ang atong agian, madugay ta, malangan ta. Abi ni mga igsoon, karong gabi una, kung sayop ang dalan nga imong giagian, malangan ang panalangin sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tama?
kung gusto ka mapadali, diretso na lang. Amen? No, ingara gud mo ang tapad, ayaw na paglangan-langan. Hallelujah. Thank you, Lord. John chapter 8 verse 12, nagisgot dere, when Jesus spoke again to the people, He said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. Ingon si Ginoong Hesus diri mga igsoon, whoever, si bisan kinsa nga mo follow nako, unsa daw, will never walk in darkness. Dili na maglakaw sa kangit-ngit. Kung si bisan kinsa nga mo follow kang Ginoong Hesus. Usahay kita mga igsoon, sa Facebook, daghan kita gina-follow. Ingay mo ang tapad, Borok, ikaw lagi ang topic ron. Sa Facebook, daghan kita gina-follow. Follow na to, ato ang crush. Doon si ngalan na niya, search din sa Facebook, follow din ka. No, grabe imuhang updated pa ka sa kinabuhi sa imuhang crush. No? Nya kay wa man gipansin, unfollow dayon. No? Updated ka sa imuhang gina-follow. Pero abi niyo mga igsoon, ingon ang Bible, si Jesus lahi, whoever follows me, kung i-follow na to si Jesus, unsa daw, you will never walk in darkness. Dili na ka maglakaw sa kangit-ngit. Pila ninyo diri gusto mo follow kan Jesus? Hallelujah. No? So, inana mga igsoon, whoever follows me, dili na maglakaw sa kangit-ngit. Gani ingon ang Bible mga igsoon, si Pastor Juan ganina nagisgot sa Isaiah 43 verses 18 to 19. Nagisgot ang pulong sa Ginoo, forget the former things. Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Okay? Pila niyo diri ganahan og bag-ong mga butang. Bag-ong sapatos. Amen? Bagong pantalon. Bag-ong sinina. Ganahan kitag bag-o. Kasagara sa mga daan nga atong mga gamit sa di na nato mapansin. Diba? So, ingon ang Bible, I am doing a new thing. Doon na yung mga bag-ong ginabuhat ang Ginoo. That is why, ingon ang Bible, do not dwell on the past. Ayaw na og dwell sa imuhang mga past, sa imuhang kaniadto. Forget the former things. Diba? Sala ba na, imuha ba ng mga ginabuhat, mga nasinatian nga dili maayo? Forget it. Your past is over. Amen? Your past is over. You're not going back. You're moving ahead. Hello? Usahay, kasagara nato, doon na pa'y mga past nato, mga kaniadto nato, nga ato apang ginahawiran. Di ba? Because you will not be able to live the life nga giandam sa Ginoo para sa imuha kung magsige gihapon ka og hawid sa imuhang kaniadto. Tama? Ingay mo ang tapad, buhiin na lagi na. Ang uban, ang ilang giingon, buhiin na lagi ko. Para sa mga batanon, kung nagsigi pa ka og dula og duta, buhiin na na. Amen. Wala na kaya sulod-sulod sa eskwelahan, kaya magsige na lang kag dula og duta, kalimti na na, buhiin na na. O nakasagara, ang uban, mga batanon, magkat-on na lang og pamakak. Magkat-on na lang og kanang, sa tawag ani, magkat-on na lang og pamakak. Pagpangawat. Nalay mabilin nga 100 lamisa, mga bilis kamay din. No? Nga naman, na-addict naman sa duta. Buhiin na na. Forget the former things. Usahay, magkat-on na og pamakak nga igsoon. Kay na-addict naman og duta, na-addict naman og kanang dula og internet, dula sa mga online games. Mo na usahay dunay mga batanon. Mingon din silang mama, grabe si Sir Ma, oy. Bisag 100 rabi ang amot.
Grabe si Sir Ma, oy, paamuton manong tag 1,000. Mundang na kog eskwela, oy. Dahil mga anak, dahil mama, sige, bariyan lang nato na. Wa na, sure nang 900. Usahay, mag-cut on na tag inana. Yung naimuhang tapad, undangan na lagi na. Amen? Kung sige kag babad sa Facebook, mga igsoon, now is the time nga mo babad na punta sa presensya sa Ginoo. Hallelujah. Amen? May pa ang Facebook, updated. Pero ang devotional, outdated. Diba? So, undangan na na, buhiin na na, kalimtin na na, mga igsoon. Doon na isa kabataan na ingon siya nga, kung doon na pa'y Facebook si Jesus, taga-adlaw, ginako siya i-chat. Taga-adlaw, jud ko mag-like niya, taga-adlaw, ginako sa i-chat. Kabalo ka, mga igsoon, paminaw. Kung doon na pa'y Facebook si Jesus, wa pa ka-chat, gireplyan na ka. Amen? Kung doon na pa'y Facebook si Jesus, wa pa ka-post, gi-like na ka. Og labaw sa tanan, og napay Facebook si Jesus, mga igsoon, wa pa ni mo siya gi-add, gi-accept na ka. Come on, let's give the Lord a mighty shout of praise. Hallelujah. Amen? Inaana si Jesus, mga igsoon. That's why we need to make something new. Bago. Hello? Forget what is behind. Kalimtin na mga igsoon. No? Usahay, doon ay mga tao, mingon sila, di ko malimot niya. No? Di na ko siya mabuhian. Makitaan ako siya mag-heart-heart akong mata. Matod pa ni Pastor Jesser, inig makakita daw siya siyang asawa, magdagandagan iyang heart. No? So buhiin na. Amen? Forgetting what is behind. Napagyat mga igsoon, doon ay sa kabatanon, mingon siya nga, bulag na mi sa kong uyab, uy. Sakit kaayo. Char. Bulag na mi sa kong uyab, sakit kaayo. Pero kabalo ka mga igsoon, bisan pag-unsay nagian nimo, nasakitan ka si mong kasing-kasing, doon na ba yung mga tao nag-ingon nimo nga wala kay pulos, wala kay gamit, sakit ba na mga igsoon, di ba? Kadaghan na to, nasakitan ta, tama? No, kadaghan na to, nakasulay ta og kanang kasakitan sa atong kasing-kasing. Pero abi ninyo mga igsoon, nasakitan ba ka, ubos ang paglantaw si mong kaugalingon, gibulagan ba ka, kung nasakitan ka si mong kasing-kasing, kaya rana nimo. Amen? Si Jesus bitaw, tanang kasakit, ihang giantos, ikaw pa, kasing-kasing ray na pangos. Amen? Hello? Tagha naghugot na tuwan yun. Hallelujah. Ato ta sa atong king of verse, mga igsoon. Acts chapter 3, verse 19. Ngayon ang pulong sa Ginoo. Buhat, Kapitulo 3, versikulo 19. Busa, pag hinulsol kamo, ug balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. Kung himuon ninyo kini. Amen? Unsay gingon sa Bible? Busa, pag hinulsol, tanan, maingog pag hinulsol. Tonight, we will be talking about repentance, pag hinulsol. Repentance does not mean kanang feeling sorry. Kana bang pag makasala ka, Lord, sorry Lord ha, kanang sorry kay Lord. Pero pagkaugma imo na pong gibuhat. Lord, sorry kaayo Lord. Dili ingon ana mga igsoon. Ang Greek term sa repentance is metanoia. Nga ang buot pasabot, turning around and heading a different direction. Buot pasabot, turning around. Okay? Ming turn around ka and heading a different direction. Inani mga igsoon, kung mao pa ni mo ang kinabuhi karon, mao ni mo ang direksyon, naa sa sala, naa sa dili maayo, naa sa pagdaog-daog sa yawa. Kung mo repent ka sa Ginoo, unsay buhaton? Kung mo repent ka, it's turning around. Amen. Bot pasabot, ang imong mga ginabuhat, imong talikdan and heading to a different direction, padulong sa Ginoo. Gani ingon dito, turn from and turn to. Amen? Mubiya ka gikan sa imong mga sala ug mo padulong ka sa Ginoo. Hello? That's repentance.
turn from and turn to. Daghang mga butang sa atong kinabuhi nga kinahanglan nga mo turn around ta. Abi niyo mga igsoon, grabe ang kinabuhi sa tawo. Gidaog-daog pag-ayo sa yawa. Grabe ang dili maayo nga mga nahitabo sa kinabuhi sa tao. Puros droga, mga pamilya nangaguba, tanan mga igsoon, grabe ang sala sa kinabuhi sa tao. Pero salamat sa Ginoo tungod kay duna tay buhi nga paglaom diha ra gyud kang Ginoong Hesus. Amen. No, grabe na kayo ang kinabuhi puno sa dili maayo. Muna nga ang mga tao mga igsoon kanang we need to turn around. No, we need to change our direction sa ato ang kinabuhi. Kung nalulong pa man ka sa dili maayo, sa bisyo ba na, sa unsa pa na mga igsoon, turn around na. Biyain na. Now is the time to change our direction. Hello? Dunay usa ka tawo, bago sa na Kristohanon, grabe kay sa mo inom mga igsoon. Before sa na Kristohanon, grabe ang kinabuhi. Lawbog kaysa, kusog sa mo inom. Pagka Kristohanon niya, ang iyang gilubong tanan niya mga ilimnon. Mga tanduay niya, tanang mga ilim nun, gilubong niya. Nagibutangan niya og died July 10, 2016. Pagkaugma, grabing mga problema ming abot siyang kinabuhi. Grabing mga dili maayo. Ang iyang gibuhat mga igsoon, kay na-discourage na kaysa, naubos na kaysa. Iyang gikalot, katong mga bino niya, o gibutangan niya, on the third day, he rose again. We need to turn around. Amen? Di na nato balikan. Biyaan na nato. Inana ang gitawag og repentance. Hello? No? Dili kay nangay kag pasaylo sa Ginoo pagkaugma imong gipangayo ag pasaylo, imo gihapong gibuhat. It's turning around and heading to a different direction. Oh? Wrong culture, turn around na ana mga igsoon. Abi ninyo kahinumdum mo atong babae nga gidugo og 12 years sa Bible. Dito na ko nakita ba? For 12 years, dili lalim. Hello? Gihurot na niya iyang kwarta, hurot na tanang kabtangan niya para lang mamaayo siya. Wala gyud gihapon mga igsoon. No? Pero nakita nako nga nganong naabot man siya og 12 years niyang inantos. Tungod kay naanad na siya sa iyang sakit. Hello? Nakaabot siya 12 ka tuig sa iyang sakit. Nga naman, naanad na iyang lawas, naanad na siya. Abi niyo mga igsoon, lisod kaayo pag maanad na ta. Lisod kaayo nga maanad na ta, nga di na tang basag Bible. Okay ra, kay naanad naman ka. Wala tay apil-apil og cell group. Murag okay ra, kay anad naman ka. Hello? Wala kay devotional. Wala kay basa-basa sa pulong sa Ginoo. Nga naman, okay ra, kay anad na lagi. Oh? Naanad na. Muna nga mga igsoon, now is the time to turn around. We need change. Amen? Repentance is a change of mind and heart. Gani ingon ang Bible, kausap kung walay, abi ninyo mga igsoon, kung dili mausab ang atong hunahuna, dili mausab ang atong kinabuhi. Hello? Ingon ang Bible sa Romans 12:2. Ingon ang Bible, do not conform to the pattern of this world. Unsay pattern sa kalibutan? Sala, dili maayo, pagdaog-daog, mga culture, dili maayo. Ayaw i-pattern imong kinabuhi sa pattern sa kalibutan. But be transformed by the renewing of your mind. Mausab ang atong hunahuna, mga igsoon. Repentance is a change of mind and heart. Ang yawa kanunay mag-atake sa atong hunahuna, mga igsoon. Gusto siya nga daog-daogon ta, gusto niya nga binuangan ato ang kinabuhi, kanunay ta niyang hunghungan og dili maayo. Ganahan kay ko ani nga example. Katabi taong, siguro ang uban, kadungog na ani, pero ganahan kay ko ani nga story ba? Kinamdum atong lumba sa baki. Nga ay baki, nga niwang kaayo ni apil sa lumba og ambak. Lumba og ambak, di dagan. Lumba og ambak. Dan iha mga kontra, mga dagko kay mga lawas. Nga siya piting niwanga, wangkig kayo. Ang nahitabo mga igsoon, ready na sila. Pagbuto, ana, boom! Kusog kay ambak to mga dagko kay lawas. Then pag-abot sa finish line, before sila mohuman, pasaka, din daghang kay mga tao. Pagsaka sa mga dagko kay lawas, gauna man sila, ang mga tao syagit dayon. Wala kay pulos, wala kay gamit. Dako kay kaglawas, gamay kay kagutok. Na-discourage tong mga dagko kay lawas mga igsoon. Ang hinitabo nila, ning atras nila og lumba, kitsa na lang may nabilin. Katong niwang kayo. Padayon ra siya, padayon.
Pasaka na mga igsoon, maori gihapon. Syagit na po mga tao. Niwang kay ka, dili ka kahuman sa lumba. Wala kay gamit. Grabing mga negatibo nga mga pulong gipang istorya. Pero mga igsoon, ang niwang kay nga baki, padayon ragid siya. Padayon ragid siya. Hangtod siya ming daog. Kay siya may daog, interview din siya. Sir, kanang, unsa may mga sekreto nga nung ming daog man ka? Ana din siya. Ha? Imo habang sekreto nga nganong mindaog ka. Ha? Bungol na siya mga igsoon. That is why, wala siya, bisag kung saog syagit sa mga tao og mga negatibo nga pulong, wa siya'y madunggan. Inana pod sa tong kinabuhi. Bisag unsaon og istorya sa yawa og negatibo sa atong kinabuhi. Di ta makadungog. Amen? Kang muingon ang yawa, wa kay gamit. Ha? Amen? Kumingon ang yawa, di ka makahuman aning lumba. Ha? Di ka makakumpleto si mong dusi. Muingon ang yawa. Ha? Di ta maminaw sa tingog sa yawa. Ang atong paminawon ang tingog sa Ginoo. Hallelujah. Amen? Repentance is change of mind and heart. Amen? No? Pag-usab sa atong kasing-kasing ug sa ato ang hunahuna. Now, karon mga igsoon, unsa may mga benepisyo nga atong makuha sa dihang morepenta diha sa Ginoo? It opens the way nga makabaton ta og relasyon sa Ginoo. Jesus is not a religion. Sa dihang morepent ka, dili mausab imong relihiyon, kundi makabaton ka og relasyon sa Ginoo. Amen? Ikaduha mga igsoon, allows the Holy Spirit to work. Repent and be baptized, matud pa ni Peter, every one of you in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. It allows us kung magrepent ta, ang Holy Spirit mamuhat sa ato ang kinabuhi. Ikatulo mga igsoon, will lead you to change your action. Kung magrepent ka, mauna ang mudala nimo nga usbon nimo ang imuhang mga actions. Usbon nimo ang imong ginabuhat kaniadto nga wala nalipay ang Ginoo. Amen? So, true repentance, matud pa ni Pastor Jong ganina sa first service, ingon siya, true repentance will lead us to change our actions. Amen? Kung tinuod ka nga maghinulsol diha sa Ginoo, mo na'y mulid sa imuha nga usbon nimo ang imuhang actions. Sa una, pila ninyo diri, pila nato diri nga walay mga batasan sa una. Kitang tanan, halos, kitang tanan, amen? No? Wala tayo, klaro atong kinabuhi. Pero human taming repent, human ato gidawat sa Ginoong Hesus nga atong Ginoo og personal nga manluluwas. Di ba, may resulta og kausaban sa atong kinabuhi. Kausaban sa atong mga actions. Hello? Di ba? Tama? So, ingon ana mga igsoon, it will lead us to change our actions. Lahi na ta karon. Amen? Lahi na ta sa uban. Dili kay kung ikaw Kristohanon, ikaw pa'y mag-ulo-ulo hinoon. Di ba? Lahi na ta, different na ta. And I would like to conclude aning a message mga igsoon sa parable of the prodigal son. Hinumdum mo ato sa Bible, sa Luke chapter 15 verses 11 to 32. Katong batanon nga iyang gipangayo ang iyang bahin. Bahin sa katigayunan sa iyang papa. O pagkuha niya, yung gibaligya tanan, then gigasto niya sa kahilayan, sa tanan, sa droga, sa ilimnon, tanan, dili maayo, babae, tanan, gigasto niya. Ug naabot sa punto, mga igsoon, nga nahurot iyang kwarta. Ug kato nga time, naay hulaw atong nga dapit, naay kanang dili maayo nga panghitabo atong lugara. No? Mao na nga, nabot siyang kinabuhi, mga igsoon nga, wa na gid siya'y maduulan. No? Iyang mga barkada sa una, di nakatabang niya, wala na'y klaro iyang kinabuhi, wa na gid siya ipalit og pagkaon. Ganiingon pagid ang Bible, nga, naabot pagid sa punto, nga, kaya nang-apply na lang man siya og tigpakaon sa baboy. No? Tigpakaon og sa baboy. Naabot sa punto siyang kinabuhi, nga, kanang, iyahan na lang, kaunon pod, gusto siya mo kaon pod, makigsalo. No? Sa pagkaon sa baboy, inana kagrabe ang iyahang kinabuhi. Pero nga ingon ang Bible sa Luke 15
verse 18, ato sa tanahon daw. Ingon diri mga igsoon, Luke 15, I will get up and go to my father. I will say to him, Father, I have sinned against heaven and in your sight. Naabot sa punto sa iyang kinabuhi, mga igsoon, nga kanang mingangkon siya. Amen? Ang atong buhaton, sunon mga igsoon, unsa iyang gibuhat nga naka-experience siya og kanang paghinulsol. Number 1 is admit it. Amen? Ang kunon. Ang kunon nga nakasala ta atubangan sa Ginoo. Hello. Usahay kay nundong ko atong palit sa burger mga igsoon. Butang niya siyang bag. Gikuha siyang classmate. Nilakaw ra siya kay nag-CR. Kuha siyang classmate gikaon. Pagbalik niya, tanaw niya siyang bag. Wala na ang iyang burger. Lingi din sa siyang kauban. Ikaw nagkuha no? Ano din iyang classmate? Uy! Puno pa kayong baba. Ako na pod. Ako na lang pirmi. Dili mo angkon. Pero salamat sa Ginoo, number 1 nga ato ding buhaton aron makasinati ta og repentance, tinuod nga paghinulsol is atong admitaron. Wala may usa na to diri nga wala nakasala. Ingon ang Bible Romans 3:23, for all have sinned and fall short sa glory sa Ginoo. Wala usa na to diri nga wala nakasala, no? Pero salamat sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo. Number 1 di ay nga atong buhaton mga igsoon ang kuno nato. Kay kung ato bitaw ang kunon mga igsoon, ang Ginoo makapamuhat sa ato ang kasing-kasing. Pero imo nang tago-taguan, malipay kayo ang yawa ana. Ganahan kay ang yawa nga di ka mo angkon. Ganahan kay ang yawa nga imo ra nang ibilin-bilin diha sa sulod kanang di ka mo angkon. Pero salamat sa Ginoo nga gitudloan ta karon mga igsoon nga kinahanglan atong admitaron. Admit it. Amen? No? So, gani, ingon ang Bible, ang prodigal son, ingon siya nga, I will get up. Yang gi-admitar. Nga, pang, nakasala ako, batok nimo. Nakasala ako sa imuha, pang. Iyang giangkon. Wala siya nagpa aron ingnon nga, kung dili mga igsoon, iyahang gi-admitar. Number 1, di ay nga atong buhaton aron makasinati tag tinuod nga paghinulsol, admit it. Amen? Admitara. Okay? Number 2, be sorry. Ganingon ang Bible, Joel chapter 2 verse 13. Gisiya ang inyong kasing-kasing inay inyong biste, balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon, matinumanon sa saad, andam siya sa pagpasaylo ug sa dili pagsilot. Inana ang atong Ginoo mga igsoon. Ang atong buhaton di ay is number 1, admit it, be sorry, ug ikatulo mga igsoon, confess it. Isugid. Amen? Isugid. Kung makasala, unsay buhaton? Isugid. Ingon ang Bible, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. Inana ka matinud-anon ang Ginoo. Kung makasalaon sa buhaton, pangay pasaylo sa Ginoo. Unsang sala ang dili mapasaylo? Hello? Ang uban ingog, kanang pagpatay, di na pasaylo sa Ginoo. Abi niyo mga igsoon ingon ng Bible, if you confess, ang sala nga dili mapasaylo katong sala nga wa nimo gisugid. Hello? If you confess, isugid. Ang Ginoo kasaligan mo pasaylo. Kung makasala mga igsoon, pangay pasaylo sa Ginoo. Ang Dios kasaligan mo pasaylo ug mo papa sa tanang dili maayo sa imong kinabuhi. Hello? Amen? Thank you, Lord. Number 4, kini, don't do it again. Ayaw na og usba. Ingay mo hang tapad dragod, ayaw na lagi usba. Kung mga itagpasaylo sa Ginoo, di na nato usbon. Amen? Don't do it again. Gani, ingon ang Bible,
Kasagara katong babae nga gidugo siya og 12 years. Nakahawid lang siya sa sidsid ni Ginoong Hesus. Sa gingon ni Ginoong Hesus sa iya, go and sin no more. Amen? No? Don't do it again. Gani, ingon dere, if you repent, you don't repeat. Hello? Kung mga ikagpasaylo sa Ginoo, kung maghinulsol ka, ayaw nag-usba. Amen? If you repent, you don't repeat. Ayaw na i-repeat. Hello? Nagihapon ka sa sala, sa bisyo, pag sa pana mga dili maayo imong ginabuhat, bisyo, sala, pagpangilad, tanan, repent na. Amen? Hinumdum ko og usa ka managnaay mga igsoon. Nya say usa ka tawo mingduol sa managnaay. Unsa tay? Kanang magpatagna ako tay kay kanang gikawat akong relo. Akuha din sa tay sa iyang bulang kristal. Nya ana din tong napatagna. Unya unsan man tay? Klaro na? Medyo lubog-lubog pagamay. Kadjot lang. Pagkataod-taod, unsa naman tay? Kini klaro na, klaro. Ato ara. Nakit-an na nako ang nagkawat sa imong relo. Tuas merkado. Oh, klaro kayo, tuas merkado. Gisuot. Wa na nakit-an na nako imong relo. Gisuot sa ihang tuo nga kamot. Klaro kayo. Ana din tong nagpatagna, kadjot lang tay. Nganong gisuot man? Nga wool clock man ang gikawat. Ang wool clock ba kana sa dingding? No? So, repent. Amen? No? Undangan na. If you repent, you don't repeat. Inay mo hang tapad. If you repent, you don't repeat. Amen? There could be dangers sa ato ang kinabuhi. Sayop nga dalan, but we still have the time to turn back. Naatay kahigayunan. Abi niyo mga igsoon, kung dili man maayo ang direksyon sa imong kinabuhi. Naapatay kahigayunan nga mobalik sa Ginoo. Naapatay kahigayunan nga usbo nato ang direksyon sa ato ang kinabuhi. Ayon nagpabuta kay it's too late. Amen? Naapatay kahigayunan mga igsoon. The word repent, hate kaayo ang mga tao. Ang mga tao dili ganahan sa word nga repent. But kabalo ka mga igsoon katong mga tao nga naana sa impyerno? Those in hell wish they could hear it just once more. Pero wala na. Wala na chance. Salamat sa Ginoo, samtang duna pay chance mga igsoon. Usba ang direksyon sa imong kinabuhi. Ayun, nagpabuta nga, Lord, gusto ko makadungog balik, Lord. Just once more, Lord. It's too late. Salamat sa Ginoo tungod kay samtang buhi pata, duna patay buhi nga paglaom diha kang Ginoong Hesus. Amen? No time for God. What if God has no time for you? Kung wala kay panahon sa Ginoo, unsa ka no kung wala ay panahon ang Ginoo nimo? Mingon ang Ginoo, kuhaon akong hangin nga imong giginhawa. Patay ta dayon mga igsoon. Amen. Inana ka mahigugmaon ang Ginoo. That's why angayan ang Ginoo sa tagaan sa atong pinaka the best nga panahon. Angayan ang Ginoo nga tagaan sa atong pinaka the best nga time mga igsoon. Kung wala kay time sa Ginoo, unsa ka ha og ang Ginoo walay time nimo. Magunsa ka ta. Hello? Amen? Ayaw na paabuta nga maglisod na kaglakaw usa pa ka mga lagad sa Ginoo. Brad, ato tag simbahan, Brad. Unya na Brad kay kanang busy pa kay ko. Brad, mag-cell group ta, Brad. Unya na kay busy pa kay ko. Brad, inani Brad. Ayaw na paabuta mga igsoon. Nga naa na ka sa imuhang katre, galisod na kagtindog. Gusto na akong mga lagad ni mo, Lord. Lord, gusto na akong mag-cell group. Samtang karon mga igsoon, now is the time to change our direction. Now, ayaw na paabuta na maglisod na ta. Tama? Ulahin na ang tanan. Di nakakabanat. Bisag imuhang desire nga gusto na ka malagad sa Ginoo pero it's too late. Ulahin na. Amen? That is why importante kay nga tagaan nato ang Ginoo sa atong pinaka the best nga time.
Amen? Karon na ang panahon. Hello? Naku kitag tayo mga igsoon. Muna nga, akong pagdasig ninyo, una gyud ang Ginoo. Amen? Unaho na to ang Ginoo. Okay? Ganiingon ato ang president, kanahan kay ko sa iyahang gingon ba? Change is hard at first. Ang kausaban, lisod sa sugod. Tama? Muna karon daghan kay mga diganahan, daghan kay mukuan sa man sige na lagkuan na. Hard at first. Sabi siya gingon niya, messy at the middle. Murag messy kaayo, murag dili maayo sa pero ang nindot kay mga igsoon, and so beautiful at the end. Siguro, gusto ka mag-usab sa direksyon sa imong kinabuhi, grabe ka, hugaw imong kinabuhi. Ya, gusto ka mag-repent. Sometimes, it's hard at first. Pero sultian ti ka mga igsoon, kung imuha ng tiwason, imo nang ipadayon imong kinabuhi diha sa Ginoo. It's so beautiful at the end. Amen? I believe nga dunay gibuhat ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Samtang naglingkod lang ka, piyong lang mo ang mata, just be in the presence of the Lord. Holy Spirit, we invite, Lord God, your presence in our midst tonight. Salamat kay Lord. There may be dangers, Ginoo, sa mong kinabuhi, wrong ways, sayop nga mga dalan, sayop nga pamaagi sa mong kinabuhi. But Lord, salamat sa mong word, nga sa dihang mo repent me, Ginoo, mo turn around me, Lord, talikdan na mo, Ginoo, og mo duol mi diha kanimo. It's hard, Lord, at first, but nasayod mi, Lord, nga sa katapusan, maayo kaayo ang resulta, Ginoo. That is why we surrender, Ginoo, among kinabuhi diha kanimo. Salamat sa imong presensya nga naglihok sa among kinabuhi. Truly, Lord God, you are right here with us, Lord. And Holy Spirit, salamat sa imong paghikap sa mga kasing-kasing sa akong kaigsuunan, Ginoo. Ug nasayod ko, Lord, nga padayon ka, Ginoo, mamuhat sa ilang kinabuhi. Nga ang tinuod nga paghinulusol, Ginoo, mo resulta ni change of actions, Lord. Kausaban sa among lifestyle, Ginoo. Kausaban, Lord, the way we live our lives, Lord. Salamat kay Ginoong Dios. Dalaygon imong ngalan, Amahan. Salamat, Lord God. We thank you so much, God. Thank you, Lord. Hawiri na imong ang kamot sa imong tapad igsoon. And just begin to pray sa iyaha. I-declare yung mga imong butang sa iyang kinabuhi. Na iampo na siya. Samtang mo ampo kaniya, iampo na siya nga padayon siya nga iyang direksyon sa iyang kinabuhi. Diha ra gyud sa Ginoo. Come on, let's pray. Lord God, thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh God, we worship you. We honor you, Lord Jesus. Oh God, thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord God. Salamat, Ginoo. Ining kagabion, Lord. Padayon ka, Ginoo, nga namuhat sa mong kinabuhi. Namuhat sa mong matag-usa nga kasing-kasing, Ginoo. Salamat sa kusog imong gihatag kanamo. Nga Lord God, mo padayod mi, Ginoo. Nga Lord, mo duol diha kanimo, Ginoong Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan, Amahan. Salamat, Ginoo. Salamat, Holy Spirit. Thank you, God.
In Jesus' name we pray. Amen and amen. Come on, let's give the Lord a mighty shout of praise. Okay? I would just like to invite ato ang mga first-timers, mga